Okay na mo, Brad? Okay na? Okay. Ilan man yung request, so... Here we go. Yo, reading sa tanan. Yeah. Kahit ka ni bata, Ate, Brad. sa una, gamay pa kayo ni sa una. Karon gamay lang yun. Alright, here we go! They just brought to you by... Pagtarong dong. At tayo Edgar. Saling kong hilamihan, nisubot kong di mong biyaan. Ano misugot mo ka? Akong sa himan-himan, oras kong ikalimtan. Ayoko sa tumili mong panahon, para di ka masaligan. Tumamatay ka sa buta, Sige sa buta. natumanong nato ang tanang. Tumanong yun, tumanong. Ako ang isuportahan Kasama. para sa imong kaayuhan. Wow. Dili lang tali mo hikalimtan, nga dunang ay ipanubahan. Hindi mo man kong ginayaan, Wow. upayod kong di masaligan. Joy. Mga pagpunta kay kasawit siya sa Skype at sa Facebook. Wow. Kung tawag ko kontakin ka, grabe akong kabalakan. May signal. Mihayag na lang ang alam. Yes. Basta nakanilag ka. Sulat kong dili mo matuman, para di ka masaligan. Oh yeah! Tunawang tagay sa butan, natumanong nato ang tanan. Ako ang isuportahan para sa imong kaayuhan. Dili lang tali mo ikalimtan, nga doon na tayo ipanukaan. Pero anas man kay kunin mo, kahibalog yung tanang Ginoo. Ang lugod di ako nagtrabaho, itulad yun ang inspirasyon ko. Huwag tawag mo maoy, kalipay ko, grabe lang yun, itaw na ko, maminaw din mo. Saan ko kanimo ako yung bituan, malakas sa among ikaw lang yun akong pakaslan, sa bisan asa pangasin